Saya magkuang ninyo. Bunso to na mo ako tiguan na rin lang. Ha? Si Lorame su 16. Punta Cross. Lama bro. Ubay. Di mo man great. Good morning guys. Ako na po din si Flor de Lisa. Welcome to my channel again. Advance day, Merry Christmas sa tanan kay Bear naman ron guys. Happy din Pasko, hunja. Pasko nga. Bisan pa man sa pandemic karon puno gyapon tag pag-asa guys kay kita ganon pagtas Ginoo og kinabuhi. Hunja, bisan magyani man ka kuan ka lisod or kabag-o sa atong kuan karon kay ako na dibag umadzuko guys kay guay pandemya guys, di madzuko dani magganot-ganot daning basaka guys kay naman ko dito skuan kay naninda manggo ko sa unag no negosyo man tataron panahon na o di pa ngaron mo ani nga na may pandemic di ani sa angkas bukid pasalamat po tas Ginoo guys nga bisan og ngani ra natay maani amo na guys gihadson giagwantahan ni kanang ganot-ganot ning basaka kay di panigalutan di man pud makaani guys ja guys ako ra jud ani guys kay kanang Paris di man jud nakamangani kay di man ni taga bukid agwantar man jud ko dinhi og kanlot kay sayang man pud guys ug natay gamayng kwarta di man pud nato kasuhol kay magnaay man pud tang isuhol da kinahanglan pag suholan ni atong kamot mao ni guys nga nahinaja ni na kay ug naay gamayng grasya ay palit man nato og panginahanglan sa bahay ja total kinahanglan mo jud kong mag-exercise guys mao ni nga ako magpasingot so kan kudani ron aha ni nga manin sa kaluwang kay kinahanglan man jud kuno tag mag-size ay sa pakari mag-size mag-exercise ja oni guys nga magpanggontan dyan ni nakakayarok panin talaga namang gawas nga itong mga katambukan na ni atong lawas nga sige naman tagkaon ja why pasingot ja guys pasalamat ko ninyong tanan God bless you jud ninyong tanan thank you so much jud sa mga way sawang nag-escape og ads sa ahang mga vlog kay dako jud mo kaadjog tabang na sa ahang kay sa among kahimtang karon guys unja guys wala pa tayo labtanay ron guys kay ko magsusingaw ko dinhi magkukanta ko ba kay ako ra mapang isa unja kanang kanta-kanta ko tubod sa naugang sapa unja musugod na ko kanta at ganahan ko na ng kanta ba karaan kay kani karaang tao na pudtan ja kanta nako asa lang pudong panaway guys dito joke lang guys bahalag sinto nao basta kay mo singaw jud ko ron kay ako iban tubod sa naugang sapa naisama sa akong luha naitus na ug namala dinhinining mga mata nagpabili netong sapa kadtong uhaw nga mga lumo nga daw nawad-a nagpaglao nga may tubig pang muabot bisag yamo lalangunta ahang kamutan aron malipay kining dugha ugo na mo akong talikda may paglaom pabakaha nga mabanhaw katong sapa aron ang lumot mga lunhaw mawad ana sa kauha bisag yamo lalangon ta imong balita aron malipay kining dugha ugo na mo akong talikda may paglaom pabakaha nga mabanhaw kadtong sapa aron ang lumot mga lunhaw mawad ana sa kawaw
Kayang dughan ko nga naisama sana ughang sapa. Ja guys, lingaw lagi ko kanta-kanta dari sa kay okay uban sa karon muli na ko. Humana jud na sa kakahon. Ja guys, tao guys ang masagbot wala nagang ipangibot. Humana jud sa kaluwang. Ja mudong na kog uli kay udto na. Laliman ka sa honggi ang agi Kali guys ngadto. Gusto mo taas-taas pa ning luwang humana jud na guys. Ja guys, alas 9 na siguro ron, muli na ko hilit sa basa ka mo dyan po dyan ija guys, kami na guys ang lamig tubo na munga na parang panong Pedro na wala sigara pa sa daan marok ay ja guys, muli na ko ang ipanangid si Aliana asang dados kamalig karon kay ag si Marjorie sige nagsapot-sapot kay dugan ako na sila po doon magkita ng Aliana amingawan magadas Marjorie ni Aliana guys. Ang sawadyan ron o kahang dados kamalig sa Aliana nagmasugot pa sa tag sinanay. A few moments later. Ja guys, dyan ako sa mga opisina guys sa tayo di aga pahuhay ad tapos Aliana og sinanay daros gawas sa sitiri to asud. Ja guys, ang dados agayan tos kamalig kay gimingaw na krus Marjorie Aliana kay dugay-dugay na po din sila magkita para nanghiran hang nanay. Oh, Maika. Love you, Maika. Nabang ko sabi. Nabang ko dali. Parang yun sana. Dali na. Ay, bang ko na. Parang yun na. Parang sa mo eh. Parang yun na. Isa kainit na. Ha? Hindi na kainit. Parang yung taong sunod ni nanay. Kay, uban lagi kung si Japod kay imingaw ni Pisang Marjorie. Diya, imingaw na sila sa tatay si nanay ni Zagmawa din ni Karijut. Na di magkapalakon day. Naridot naman ay. Balik mang konja. Aliana, so yung tatay kaw. Atong tatay parang hirgaw, basig masugot kaw, dali. Love you, Maika. Nakapakojogon. Sanay. Ato na lang tatay parang hirgaw, si tatay masugot na. Tidak akan ngewak-wak dito, pep bunda. Dito, kanya mga bata. Doon tatay parang hirgaw. Aduh, sa tayo ka na tagal ko. Katang upat na isa. Oh, sige na tayo, uban ko tayo. Dali ito. Ay, dito na. Okay? Tatay do. Tayo sige na pa. Ano na? Maika. Sige na tayo. Makay. Ako jogyan kay. Ngawan ko nimo. Makay. Ako jogyan kay. Ngawan ko nimo. Sige na tayo. Ang ibalik ang dya tayo. Kaya gimingaw ko sa Marjorie tayo. Makay. Paglakaw yan kay niyara barong COVID yan. Init. Maika. Hahay, di dyan mapugas na amang amahan o kamang inahan na di sa masugot ni Aliana. Wa dyan may mahim. Si Panda naman yung rukulugon. Ang kulikin. Bawas ka, kakuya mo rin. Halatay na nagbisita ang Floramitay. Amay la. Sorry. Tama din. Gingaw na to. Nagsakay kong musik ka, barilat ko no. Dapat bari pa dani. Kinky, ba? Nagkakaibaw. Uli na tanan na. Hinapat ng export. Aring kinky. Hey guys. Awan na mga iro guys. Wala guys, kinja nang musik ka ba? Ano lagi bali bari. Dapat bali pa. Mandi ako kay bagaman si Purami. Ano ka di may nakita?
ya pang ang tagi tao ha. Wala pa kahakti ha. Asa ko jo. Alaga dyan. Tao na kang kaadyo. Agay. Alaga dyan. Muli na ko tay kay ang mahakununaan ang bisitang porami bahala na sila dana mo asikaso. Ako may part ng video. Hari dada lagi ka dada. Kada. Na guys agamang yo guys ug may tao. Oh, may tao. Good morning. Was porami. Mamon muli. Was porami? Wa. Allah. Bisitas porami. Man ito mo ulit ginantan. Halaga jud si Florami nat piling bilman kay murag gi ubog sip unton ja. Tinanan man jud ubog sip un jud mo atubag bisita may na. Hala guys, muli na ang takon ja daway nangabot. Nga mga bisita ko ning Florami taga Tagbilaran. Sa live sa nanganganan eh. Sa ako Marilong Bulanon. Ah, si Marilong Bulanon ko nili. Sa ikaw ma'am. Mix videos. Uli na gilanta man nakut palam ko diri. Wako ka. Nakirat ko guys kay naihabot wala ba ko vlog. Irang gibidli lang kay gikan pagbasa. Sa may nga may la. Wala magwakwak. Amo si agamay na mayang vlog. Ah, kaila ko dana kay ng amiga. Vlog ka may? Ay guys, sa vlog ko po Smilanti Pasigson si Zani Manong Paul bana ni Manang Hilin. Uy, ginukuran sa man yang naong nanutag. May. Kuan. Gikan tagbasak. Bauwa ko. Galupit. Naubaw ko guys kay baho kong tunaan. Baroy bangla Delisa, barato? Tigtan ako sa imong video. Thank you. Tigtanaw rin ko sa video. Nasakpan ka sa ko daring baho kong basak. Pukong lang para ka mauwaw ko. Guys, mga subscriber pud mi ni Florami. Sikat nga vlogger dito sa Bohol. Kami mga gagmay ra ni Di mi sikat. Sikat ka po, sikat suboy. ilang tan lagi to. Asi tatay lamay yung vlogun. Si tatay ra sikat basta tatay. Tatay ra sikat ara vlog na dakar mo tan-aw. Tagbilaran mo? Ah, sus gino ko taga-Tagbilaran. Sa maniwala ni katong ipangita. Tatay na lang may vlog ah. Tatay barog. Wala po na plus dire. Ipangubog sila di mo sila mga tumagpangubog kay hindi ko na pamilang tag-ubo-uso mo ko din. Ay di naman sa tatay. Ay bawon ako da kailang marin. Kailan ba? Ape mo. Salkikoy. Agakwa ni na girls. Nga sa imong video. No dili sa borato. Ikson mo ni Juan. Nanto dayo mo pareha. Say magkuang ninyo. Mga beauty. Bunso to na mo ako tiguan na rin lang. Ha? Si Florami su 16. Dito dai, 28 na. Tiri na ka lang tiri dai. Tiri. Tiri na ka lang tiri pod. Tere! Lami lagi kag sanina, lami lagi kag atar man. Tuwas kuan, magmipakuway. Diri yung balaya. Wow, bo sa dia. Tere! Dapat tere ba sa dia? Si Tit. Tit Horse. Asa may tere? Si tere na. Si Florami wadiha. Kada ada si gibati. Nagibati. Talitir. Ay kay sa daw ko dari. Sa daw. Pura lagi si TikTok, Biuli. TikTok. Ha? Pura si Biuli. Marami. Kita mo kasi mong video dai utong dai ko kayo ko si kuan si Biuli. Dapat ijab yun eh. Sabi to upaw. Uy, nag-shopping na na. Kasi shopping. Ready na. Wa mas Florami di. Upaw di ami
Gila na ito ball mo ako nag-message. Wadi mo nagkuhan may, nag-chat. Nag-chat ni gahapon. Basig wajud sa basig wajud kay kay sa lawas kag isip uno ubong man. Asa man mayroon si da? Mater. Ma'am, nere, kadang ano? Maksimo-simo ba? Uy, oo, Mga bata. Wa man may mga bata dani na mga panda. Uy, tazo ka binuon. Pag may bata ka ng mga idaran. Ako patay. Kana gasa. Oh, supas. Daw ato bitaw eh. Kaya bagad sid. Ay, daghan. Si ko lali basig na dani. Eh, ano rin eh. Hi guys. Imong papa. Ah, sikat na. Lagala ni Jokay de. Lagay pa tayo. Kaya guys, buka na lang tayo. Buka na papali. Bam. Flor de Lisa. Ogni, Florame. Wala na. Wala na. Okay, dang mama guys. Kaya guys, ginukon sa maning gigasahan man tag burkik. May araban ni. Ano sa ba? Nagpapadol, kaya wala may pangalan. Kuya, naman naman sila gasa-gasa. Diyan na, dali, dali. Di burkik dali. Dito nga may katoy. Sa ako man ko. Kapura ka. Dido nga. Galope. Naman, nakoy yung vlog sa mga yan. Tig-agi ko gani, kapila na kong bisis. Mga dato man sila yung mga pilimbaro. Kamo mga dato man. Niingan ko, ha? Ay, di ba na? Nandiyan pa ni mga dato man. Kapila na kong agi-agi, tani. Mga sikat sa mahayag ng mga galope. May paminaw sa, si Sino mga galope? Mga sikat sa mahayag. Mo to'y dato, hi. Day, kanto kailan ko nagtunid. Matoy amang Santa Claus. Ay, auntie! Nasa na? Wala mo. Auntie! Shoutout ni ante. Amang po sila. Tagay ko na rin. Pamilya. Pamilya Bulan. La Pamilya. La Pamilya. Ay, nakalimutan ko sa La rin. Pamilya Bulan. Ay, auntie, di amin sa ibahay ni Kurami. Tora, may. Ay, tora. Tani ka lang hilin ni. Ay, sinang hilin. Ilan ni Along? Ilan ni Along? Ay, ganin na. Tora, ama. Tora ka pala kami lang. Dili, taga Mindanao. Kahit ko nila. Nagturno kita na. Pangitaan ang asap ng Edwin. Anja guys, muli na ko. Anja ka nang subscribe ko rin sa mga vlogger sa Bohol.